Minghapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Jesus Christ. Tung niagi ang akong bisyon nga gipakita sa Dios Amahan sa langit kanako ang mga taga Cebu, lugar sa Cebu, ginapaampo kamo nga tanan mga tao sa lugar sa Cebu. Magampo kamo kanunay sa Ginoo. Tungod sa panahon karon diha sa lugar sa Cebu, lain-laing mga mahitabo nga mga dautan. Daghang gamiton si Satanas nga mga tawo nga wala gatuo sa Dios. Busa ginapaampo kamo tanan ng mga taga Cebu sa Dios Amahan sa langit nga magampo kamo kanunay sa Ginoo aron dili kamo mapildi ni Satanas. Puno kamo proteksyon gikan sa Dios Amahan sa langit og dili makapildi si Satanas kaniya. Busa magampo kamo kanunay sa Ginoo aron sa inyong proteksyon. Daghan kaayo ang mga mahitabo diha sa lugar sa Cebu. Busa gituman ko lang ang sugo kanako sa Dios Amahan sa langit nga ang mga taga Cebu kinahanglan nga magampo kamo kanunay sa Ginoo. Panahon na kini alang sa Ginoo. Busa ginahatagan kamo og pasiunang balita sa Ginoo para sa inyong proteksyon. Hinaot paunta. Mangayo kamog tabang sa Dios Amahan sa langit. Kay daghan kaayo ang mga salot nga moabot sa Cebu. Mao kana ang akong nakita sa akong bisyon. Busa mga igsuon ko diha ni Jesus Christ sa lugar sa Cebu, magampo